Dako ka na bantayanan nato kulin Mason. Unas tanan nga tumanon nato atong saad. Kay lisod kayo magsaad kita sa espiritu kung ato ka na pakyason. Mas maayo kita mosaad sa tao nga atong pakyason kay sa espiritu nga atong gipakyas nga atong saad. Busa Mason, makuyaw ang espiritu nga atong gisaad nga wala na tumanon. Kay kaning mga espiritu Mason mukastigo ka na sa tao. Unsay kabasihan nga mukastigo Mason ang atong saad sa Ginoo. Busa Mason, kami kanunay kami nga nagtuman sa Gimaton gikan sa Buntugan, gikan sa Kimaya, gikan dinhi Natubo og labi na sa atong headquarter sa Saptasaan. Nagbutang kini gipamaagi kini sa pagtuman sa atong Gimaton aron kita makatuman kita sa atong gipanumpaan ngadto sa Ginoo. Aron kami makatuman ug kamo usab makatuman. Busa Mason, naghatag ang Ginoo sa mga leader sugnanti nga mga lig-on. O kung ang Diyos wala nagpili sa mga leader, kumanante, mga misyonaryo, nga sama usab sa may membro, nga dili motuman, wala nami dinhi. Dili nami mabuhat o dili na kami maulahutay sa pagbuhat nini. Busa Mason, ang ilanan nga ang Diyos nag-uban kanato, nga nagkanunay nag-aga kanato. Unsay ilhanan nga ang Diyos nag-aga kanato Mason? Mugamit siya og lawas mo instrumento. Unsay lawas na instrumento nga gigamit sa Ginoo? Mao kana atong mga kumnante, mao kana atong mga leader, mao kana atong mga misyonaryo. Pero dili lang nato makita ang Ginoo. Pero ang pamaagi sa Dios gitagaan kita giya sa Ginoo. Pero kita lang nga kung dili ka makakita ni ana, gitawag na sa mga katawhanong panlantaw. Busa Mason, gamito nato ang espiritual aron makita nato ang Ginoo sa atong kasing-kasing pinaagi sa paggiya kanato sa atong nante leader misyonaryo. Busa Mason, kung dunay man kay magbugal-bugal nga tawo Mason, dili ka na katingalan. Busa Mason, mubuhat lang kita sa mayo kay gingon sa sulatan Mason, kung adunay magbugal-bugal kanato, ato lang na siya pasagdan. Atong basahon lang sa sulatan Mason, sa Judas kapitulo 1 verse 16, ang mga bagulbulan o tigpasangil sa uban, gituman nila ang dautan nilang tinguha, mga hambugiro sila o tig-ulo sa uban, armulampos ang ilang tuyo. 18, gisultian nila kamo nga sa ulahing mga adlaw matuwa ang mga tao nga magbugal-bugal kaninyo, mga tao nga nagsunod sa ilang madautang tinguha. 19, sila mo'y hinungdan sa pagkabahin-bahin, gigaman sila sa tawanong mga tinguha o wala kanila ang espiritu. Busa Mason, ang ilanan daw mga tao nga nagbugal-bugal kanato, mao kana ang ilhanan nga wala kanila ang espiritu sa Ginoo. Busa Mason, di nato katinglahan nga magpadayon kita sa atong gibuhaton, sibo sa atong binuhatan sa pagtuman sa gibuhaton sa Dios. 20, apan kamo nga mahinigugma padayon kamo, paglig-on diya sa inyong labing balaang pagtuo, pagampo kamo diya sa balang espiritu. 21, pagkinabuhi kamo kanunay diya sa gugma sa Dios, samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Kristo nga sayang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhi katapusan. 22, tabangi kadtong nagdudua. 23, luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa klayo. Kalawi usab ang uban apan pagbantay likay bisan ang ilang biste nga na bulingan sa dautang kailibgon. 24, ato kanya nga may gahom pugong kaninyo aron dili kamo mapukan og makatugyan kaninyo nga putli og malipayon ngadto siya may mayong atubangan. 25, ngadto sa bugtong Dios nga atong manluwas pinagi kang Jesucristo nga atong Ginoo, ang halandon gahom og autoridad sukad pa kaniadto karon og hantod sa kanturan. Amen. Sa Mason, nagingon ang kasulatan, ilanan nga adunay kanato ang mga tao nga magbulbugal, mukha na mga espiritu nga wala kanila. Busa Mason, unsaon nato buhaton, gingon kay kasulatan, gipadayag kapitulo 22 verse 11, pasagdi nga ang madautan magpadayon pagbuhat sa dautan, ang malaw-ayon magpabilin nga malaway, ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong, ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Kini ang pulong sa Ginoo, dalaygon ang Dios ug pasalamatan sa tanan.